Malipay yung Pasko kanatong tanan. Sulod ni ining oktaba sa Pasko atong gisaulo karon ang piyesta sa Sagrado Pamilya ni Jose, ni Maria ug ni Jesus. Isip giya sa ato ang pamalandong karon, gusto nako kining ipangutana kining sumusunod nga mga pangutana. Have you experienced being lost? Nakasinati na ba mo nga nasaag mo? Nasinati na ba mo nga adunay kulang sa iyong kinabuhi? O nakasinati ba mo nga nag-search ka o kahulugan sa imong kinabuhi? Ilabi na nga karon daghan kaayo kita og pangutana sa ato ang kaugalingon, sa ato ang kinabuhi. Tungod lagi niining kalisod nga atong gibati karon isip katilingban kining pandemic nga naghatag kanato og pagsulay, kasakit o pag-antos. Daghan kay kitag mga pangutana nga usahay kining atong pangutana makapasaag kanato. Gani sa ato ang TV kung mutan-aw kita o sa radyo kung maminaw kita, grabe kaayo ang gibuhat ni Bagyong Odette sa ato ang mga kaisuunan nga naapektuhan sa bagyo. Every day we have so many questions in the Lord in search for the meaning of life. Kini kasaulugan nato mga igsoon sa Sagrada Pamilya, nagtudlo kanato where to find our questions. Kini pagsaulog nato sa Sagrada Pamilya, nagtudlo kanato kung asa nato makaplagan ang atong mga pangutana. That is, we go to God. Sa lahat ng iyong katanungan, sa lahat ng iyong hinahanap, pumunta ka sa Diyos. Atong hinumduman, mga igsoon, nga si Jose o Maria, nangita kang Jesus. Kay human sa adlaw sa panghilin, sayod kita nga atong nadunggal sa atong ebanghelyo karon, bipauli na sila. Abi ni Maria o Jose nga si Jesus, ni kuyog sa ilang kahigalan o parinti, apan mi human ang usa ka adlaw, napansin nila nga wala na si Jesus. Nangita sila, balik sila sa Jerusalem, o dito nila nakaplagan si Jesus. Dito nila nakaplagan ang Ginoo. Sa lahat ng ating katanungan, sa lahat ng ating hinahanap, pumunta ka sa Diyos. Sama sa gibuhat ni Jose o Maria. Ilang gipangita si Jesus dito sa balay sa Ginoo. O nakaplagan nila si Jesus. Katong nakaplagan nila si Jesus, nindot kaayo ang pulong ni Jesus kanila. Mingon si Jesus, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo nasayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Kining tubag ni Jesus alang sa iya magitanan, alang usab kini kanatong tanan. That in moments of trials, sa tanang mga pangutana sa atong kinabuhi, kinahanglan mo anhi gayud kita sa balay samahan, mo dangop kita sa Ginoo. Kay ngano man, kay kita dakong pamilya sa Ginoo, God is our Father and wants us to go to Him and give everything to Him, even our questions, even our concerns. Like Joseph and Mary, they went to the temple and find God. Mangutana na po kog balik sa inyo ka. Asa man mo adto?
dala-dala ang inyong pangutana sa kinabuhi. Asa man mo moadto, dala-dala ang inyong mga kabalaka, problema sa kinabuhi. Dili siguro sa inom, dili siguro sa bisyo, kundili sama ni Maria. Adto kita sa templo sa Ginoo, adto kita sa balay sa Ginoo, o diha nato makaplagan ang tubag pinaagi sa tong pagsalig sa Ginoo. Kini kapistahan sa Sagrado Pamilya, natudlo ka nato that we are family, we are one with God, and therefore, if you're searching for something, our feast is telling us to go to God and find answer to our questions. Dili na nato i-complicate ang ato ang kaugalingon. Dili na nato gamiton so much ang atong hunahuna. Nga gamiton natong hunahuna nga to find meaning in our lives, then we will be ending up exhausted, tired. Dili na nato lisod-lisoron. Budangop kita sa Ginoo. O diha nato masinati ang Ginoo sa atong kinabuhi. But dear brothers and sisters, let us ask God to consecrate ato ang hangyoon ang Ginoo nga bendisyonan ang tanang pamilya nga nagkatigom dinhi karon. O bendisyonan unta niya ang tanang pamilya sa tibuok kalibutan diha sa sagradong pamilya ni Maria, Jose, o Jesus. Ilabi na kadtong mga pamilya nga nagkalisod sa panginabuhi, nagkalisod sa relasyon, o uban pa nga manalipod unta ang sagradang pamilya sa matag pamilya dinhi sa kalibutan, making each family members a gift. Nayusahay, makaingon kita nga, pabigat lang ta sa ato ang pamilya. Kining akong anak, pabigat, kay nagpabadlong. Kining akong anak, pabigat, kay masking dako na kaaywa pagihapon, nagtrabaho o uban pa. Ang ato ang pamilya, mga igsuon, dili pabigat. Kita dili pabigat. Kita gasa sa Ginoo. Matag usa ka nato, matag miyembro sa ato ang pamilya, gasa gikan sa Ginoo. Mo na nga mangayo kita grasya sa Ginoo nga hupayon ang ato ang kasing-kasing. Hupayon ang matag pamilya nga nagkagubot, hinundan siguro sa relasyon, ug nagkadaiya nga mga problema. Hinumduman nato nga anaa ang Ginoo, and we entrust our individual families. We entrust all the families in the world under loving God's protection and care, and allow the grace of God to fashion them after the divine model of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph. Aron ang matag usa ka pamilya, mga igsuon, hulagway sa usa ka gamay nga simbahan. The Vatican II would tell us that family is a domestic church. Unsa may buti pasabot ni anang domestic church? Ang pamilya, usa ka gamay nga simbahan, diin diha sa sulod sa atoang pamilya,
unang masinati nato ang gugmas sa Ginoo. Unang masinati nato ang kaayo sa Ginoo. Unang masinati nato kung unsa manggihatagon ang Ginoo pinaagi sa atong panag-ingnan. Nindot gani kaayo ang ikaduhang pagbasa nato karon. Reminder sa tanang mga ginikanan, sa inyong katungdanan, isip mga ginikanan sa inyong mga anak. Kamo ang unang magtutudlo sa inyong mga anak diha sa pagtuo. Kamo gitawag nga mamahimong maayong ihemplo diha sa inyong mga anak. Kini usa ka pagpukaw kaninyong mga ginikanan ug soon to be nga mga ginikanan. Ug dili lamang kini nagpahinumdum usab ang atong mapagbasa karon ang katungdanan usab sa mga anak nga kanunay masking kinsa pa na ang atong ginikanan kita giimbitahan sa tinuod nga paghigugma kanila. We cannot choose our parents. Siguro kung tagaan mo og chance sa Ginoo in your situation right now, unya papiliin mo si Ginoo, sige, tagaan ti ka og chance nga mupili og ginikanan kung kinsa man imong gustong pilion, kinsa man kaha ang inyo ang pilion. Dili nato pod ikalimod kadtong mga kabataan nga nakasinati og lisod pod kaayo nga kasinatian sa ilang mga ginikanan. Dili nato na ikalimod. Siguro maingon sila nga di nakuan ang ginikana kawa na sila'y mga puangod. Pero kitang tanan mga igsoon, no, sa atong pamalandong karon, no, pinaagi sa giya sa Espiritu Santo. Kung kita karon papilion sa Ginoo, kinsa man atong gusto nga mahimong kinikanan. I hope nga iyahan kita sa Ginoo, kakabahin sa tuang kinabuhi, isip magtutuo, isip mga Kristiyanos, ato lang gihapong pilion ang atong mga ginikanan. Kay wala man kita kung wala sila. Muna nga dako kayo ang pagtahod nato sa atong mga ginikanan, at the same time ang mga ginikanan usab dako pod og pagtahod sa ilang mga anak. Og atong himuon ang Sagrada Pamilya isip modelo diha sa pagpuyo nato sa ato ang pamilya. Hinaot nga kining hulagway nga atong gipuy-an isip hulagway nga simbahan diha unta sa sulod sa pamilya kanunay nga maghari ug magpuyo unta si Jesus diha sa matag usa sa pamilya. Diin anaa kanunay ang panagiusa, anaa kanunay ang pahinaghinigong maay, ug labaw sa tanan anaa kanunay ang paghigugma sa matag usa kanato. Isip dakong pamilya sa Ginoo, isip miyembro sa matag pamilya, ug isip usa ka individual nga magbuhat og pamilya sa umaabot nga panahon. Hinaot paunta mga igsoon. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan na makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag,
Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pag-apo kita nga niining pagsaulog nato karon sa panghilin sa Sagrada Pamilya, tungkol unta sa atong langitong amahan ang mga pag-ampo nga atong ihalat karon sa mata pangamoyo. Kita mo tubag, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga ligunon unta sila sa Dios, diha sa ilang makanunayon nga pagsangyaw, uban sa ilang matinud-anon nga pagsaksi sa ehemplos nga gipadayag ni Kristo. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa atong panggamhanan, nga mahiusa o mahaom unta sa kabubuton sa Dios, ang ilang gimbuhaton alang sa kabulahanan sa tanang katawhan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga nag-anto sa mga nagkalain-laing kalisdanan sa kinabuhi, ilabi na ni atong naapektuhan sa bagyong Udit, mga pamilya nga nawad-an og panimalay ug mga walay igong pagkaon, nga magpabilin unta ang ilang pagtuo ug pagsalig, nga ang Dios mauray bugtong makahupay sa ilang kasamtangan nga kahimtang. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Alang sa matag Kristohanong pamilya, nga ang kahiusahan, gugma ug pagtahod sa usag-usa, mo'y maghari sa inadlaw nilang pagkinabuhi, alang sa lig-on nga pundasyon sa katukuran sa Kristohanon nga katilingban. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Alang sa ato mga igsuon nga nangamatay, o ang tanang nangamatay tungod sa bagyong Udit, maangko na nila ang kapahulayang dayon didto sa lawak ang gitagana sa Dios kanila. Magampo kita. Amahan kami. Amahan sa gugma, hiusaha ang tananamong mga pag-ampo o gitugot nga amo na kining maangkon pidagi ni Kristo imong bugtong anak uban sa kahiusahan sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mang lingkod. Sa halaw na gabi nataho si Jesus, ang batang makawiwili, anak sa buhing Diyos, ang manulonda nag-awit, ang tao naglipay, kay ang yuta o ang langit, karon nagtiuna, danatong simbahan ang manunubos, siya atong halaran sa tugmang bugos. Danatong simbahan ang manunubos, siya atong halaran
halaran sa gugmang bugos, sa halang Diyos sa langit, imaya way hunong, ug sayo ta ang pagdaig sa taong matarong. Awitan ta si Maria, ang atong inahan, halaran ta sa atong gugma, ihatag ang tanatong simbahon ang manunubos, siya atong halaran sa gugmang bugos. Tanatong simbahon ang manunubos, siya atong halaran sa gugmang bugos. Sa halaw nga gabi na tao si Jesus, ang batang makawiwili, anak sa buhing Diyos, ang manulunda nag-awit, ang tao naglipay, kay ang yutao ang langit, kamo nagpihunay. Palihog manindo,